What's up, mga ka-work? So, good afternoon sa tanan di ay no. Karon kay tungod man ni sa nahitabo sa tuang palibot karon ang gitawag nga virus. Di ra ba basta-basta lang nga virus? Katarabang kuan jud. Queen of all viruses. Nga naman. Coronavirus nga siya. Ang coronavirus di na siya basta sabot. So karon guys, kuan jud nalimot na namo ang tibuok ipil nangita mi og mas. Wa jud mi nakita ali na ara jud kaluyan sa Ginoo na ara jud mi nakita face pero hasta jung ni pisa. So karon guys, tungod kay nipis magay mo napalit nga mask, so nami itulo sa inyo nga mga ibutang sa atong face mask para mubaga. Gitawag nga panty liner or pwede ra ka mo gawit pud napkin. Kung gusto jud ka itong baga-baga dili jud ka makasimot og mga unsa-unsa kini jud imong gamiton. Kini siya katurang mga light lang, so pwede ra kan panty liner. So atong itulo karon is pwede ra panty liner atong gamiton ha. Panty liner. Okay, so atong gamiton ang panty liner. Okay, so kabalan man guro tanom. Okay, so tatangon na to. Tangon. So ato siyang ibutang diri guys. Ibutang siya diri sa dapit diri siya sa ilong. Okay ha, wait lang. Sa dapit sa ilong. Dali na kayo. Makatawa ko gano'n na. Tanawa. So, yan na. Oh, baga na siya. O, diba? Baga na. So, pwede na siya. O, na din ako katimaho. Na. So, pwede na ka siya. And affordable. So, use sister para mo baga ang imong face mask. Sige, thank you!